Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buo tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, na madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuoran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuoran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuoran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuoran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo kanatong tanan mga suking tigpaminaw niya nasab kita karon sa atong programa Haligi sa Kamatuoran ini makauban sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender diri sa Bukidnon Chapter no Diocese of Malaybalay. Karon ato makauban nato igsuon si Brother Bilil Bante. Brother Bill, maayong udto. May udto brad, happy Easter brad no. Happy Easter no. And then sa atong pagsugod ba igsuon atong pangayoon ang presensya sa makagahom sa katasan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalay gud og makagahom nga mahan, salamat kaayo sa imong presensya takos ka sa mga pagdaig, pagpasalamat o Dios tungod kay ikaw ang gagamhanan nga Dios nga amo nga gialagaran. Magapangay kami Ginoo sa kapasayloan sa amo nga matag usa nga mga sala. Og nagapasalamat kami o Dios sa imong pagkamagyatagon sa pagkamagiluyon ingon man nga ikaw naghalad sa kinabuhi alang sa kaluwasan sa tanan. Dako namo pagpasalamat kinong Dios. O gani kami nagahangi usab sa imong guidance, sa among paglakaw ilabi na sa panon sa imong simbahan, ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. Ilabi na usab ang leaders nini ang Santo Papa, Papa Leo XIV, ikaw Dios magauban magapanalangin sa tanang mga kardinal ug mga kaobispuhan ilabi na sa obispo diri sa Diocese of Malaybalay, kang obispo Anuel Toto Pedregosa, ikaw magapanalangin amahan sa tanang mga kaparian, sa tanang mga diakono, ingon man sa mga magtutuong Katoliko, sa mga Katolikong pamilya, ingon man sa mga kabatan-unan. Magapanalangin ka o Dios, ay kami pasagdi o Dios. Ug ilabi na usab ang programa Haligi sa Kamatuoran, ikaw magauban o Dios alang sa pagpasabot sa imong pagtulun-an. Ingon masab sa radio station DXD Radio Bandelo, ikaw magauban o Dios. O ingon masab sa nagdumala ni ini labi na kang Father Jojo Chaner ug sa iyang assistant. Og ikaw o Dios una adisir amo ang mga plano usab mo ginahangyo ang intercession sa mga anghel ug sa mga santos. We binirid pray for us. Ingon masab sa among inahan sa kanunayng panabang o inahan nga walay buling sa sala igampo mo kami. Ingon man sab sa pagtugot sa Dios nga amahan ug sa gugma ni Kristo ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pwede migsoon ato na karon nga pagasugdan na atong programa dinhi sa ato ang pagpanaguban karon sulod sa usa ka oras haligi sa Kamatuoran. Usab atong gipanimbuya ang tanan nga tagapaminaw ilabi na sa atong obispo dinhi sa Diocese of Malaybalay, Bishop Noel Toto Pedregosa. Happy Easter Sunday, Bishop. May sayon kahapon, Bishop no. Salamat sa tanan nga makununin pagsuporta nini maong tulumanon haligi sa Kamatuoran. Amen. And then ato usab nga gipanibaya no ang ato ang rektor no ang atong katedral kining Padre Curas sa atong katedral no si Monsignor Luloy sa ilan. Monsignor maayong udto diha. Happy Easter, Monsignor. Happy Easter. Usab no nga ipanibaya usab nato ato ang station kining manager no kay Father Jojo Chanero, may pagpaminaw Father Jojo og mayo nga sayo nga kaponon padre. Ilabi na sab sa mga Chanero family, may pagpaminaw ingon man sab sa mga Capasio family,
sa mga Indri na family, maayong pagpaminaw, may susod mga kaparintihan din ha, maayong pagpaminaw. And then atong ihatag ang pagpanimba di kanimo Brother Bill. Okay, brother, kay salamat no alang sa atong mga kaigsunan nga tigpaminaw ning tulumanon no. Hinaut nga kini amo ihatag karon usab nga pagpasabot bahilamin ning Semana Santa no ug kaning Happy Easter makapupo sa mga pagtulunan ninyo no. Unya ako sanggi pasalamatan brad no ang pari gid nga miunong gid sa kasaulugan sa mong katungtang sa Holy Week bitaw si Father Nick Hirongko no nga siya gid ang ni kuyog sa amo hantod mahuman nga kini mao nga celebration no. So kanimo padre daghang salamat ug usab sa mga kauban ako nga tanan nga mga lumilhok sa simbahan. Sama sa kanato brad mga CFD nga kauban nato sa mga alagad ikaw brad alagad mo kuno so daghang salamat sa mga kununayan sa natong pagserbisyo sa Ginoo no hinaut nga magpadayon kini no ug usab sa mga kauban ako nga lektor no sa lay minister sa prison ministry sa social action so mga kauban ako brad no sa kapunungan so hinaut nga kitantanan nata sa mga kalagsik sab sa atong paglawas ug ako sang great brad no ang kung mga sakop sa pamilya, ang Libante family, Nantes family, no, Sangkay family, Loyola family, o English family, o usab akong great brad no ang atong simpre ang atong kapikas sa kinabuhi no si Arlene Casimero Libante no uban si mga anak si Princess, si Kevin og si Clint no. So kanatong tanan labi na sa naminaw karon hinaut nga nagmalipayon ta o kining gitawag nga Happy Easter o ginaot nga ato ning masabtan nganong gitawag ni siya brad no Happy Easter no kay dako kay nig importante kay nga kuan sa atong kinabuhi aron makasabutan no kay kung dili ta kasabutan nimo rag failure ta sa atong kinabuhi so hinaot nga maminaw ta karon ni labi na sa atong igsoon karon si Brad kuano mabadiano so kanatong tanan Happy Easter ug malipayong Domingo kanimo brad balik. Amen. Salamat kay Brother Bill. And then usab atong gipanimbayan no ato ang CFD Spiritual Director sa Bukidnon Chapter Father Chris Santo Amo maayong pagpaminaw Father Chris. Ay nga masab sa sayang kauban no Father Bevin Belderol, Father Ayan Calabria maayong pagpaminaw kaninyo mga Happy Easter. Happy Easter. Ay nga masab no sa atong CFD Diocese President Waylain Brother Rolly Clerigo maayong pagpaminaw brother. Brado. Pista sila ha karon. Happy pista day San Vicente. Oo. Brad, may happy pista nimo diyan no. Hinaut nga nasa kapiskay sa mong panglawas karon. So ato karon na pagasugdan atong programa no. Sa gospel pinagi sa pagbasa sa ebanghelyo pinagi kang Brother. Okay niya bro. Ang pagbasa sa Santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaon nagdigini ka Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapkong nga lino apan wala na siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino. Ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundi gilukot ug gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab ug nakakita siya og multo. Ug nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon, mabanhaw siya. Mga igsoon, ang maayong balita ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Salamat kay Brother Bill no sa pagbasa sa ebanghelyo. Karon atong tagaan og pagtagad na usab ang kaning pagpamalandong sa ebanghelyo. Siguro Brother Bill akong nga taytulan ang ebanghelyo karon ang pagtuo og ang
pagkasuod nato diha sa Ginoo. Kay kining hitabo gyud is hinungdan nga kita muhugot sa pagtuo nga tinuod gayud ang pagkabanhaw. Nabanhaw gyud ang atong Ginoong Kristo pagtuo. And then matud pa nga si John the Beloved ang suod kaayo sa Ginoo. Usa ka ehemplo usab mga igsoon, mga suking tigpaminaw nga kinahanglan nga aduna kitay pagkasuod diha sa Ginoo. Amen. Amen. Mao na nga si John the Beloved direct gyud siya nga nituo pagkakita niya sa panghitabo, nituo siya dito. Samtang ang uban aduna pay pagduha-duha badabil, no? Gatong mga tao dito labi na gatong midagan, no? Gatong labi na kay kang San Pedro, no? Wa pa siya dito og sulod, siguro nagduha-duha pod siya. And then mo na igsuon, no, ang ato ang importante nga hatag ag pagtagad sa atong kinabuhi iniining pagkabanhaw sa atong Ginoo Kristo kita usab pagabanhawon ug amo kana yang saad kanato nga kita nagatuo nagasunod sa Ginoo labi na diha kang Kristo Jesus ang iya mga pagtulun-an nga gibilin diri sa iyang mga apostoles ug ang mga tinun-an ug mga alagad no atong gikinabuhi gikan kaniadto hangtod karon na nagapabilin tungod kay aduna kitay pagtuo, no? Atong pagtuo nga si Kristo, no, si Kristo doon naman na siya ay hypostatic ninyo, no, ang pagkatinuod nga Dios o ang pagkatinuod niya nga tao. Kay ang Dios minaog ni kalibutan og niuban kanato mura ba og giubanan kita sa mga pag-antos, sa mga pagsulay, sa mga katalagman, no, sa buhay pa si Kristo iyang gibadlong ang hangin, no, anya kita nag-agi puta sa mga kalisod, si Kristo usab nagtudlo kanato sa pagkamadasigon bisan sa mga kalisod. Kay tungod sa mga pag-antos hinungdan nga kita sa unahan masantos. Amen. Mao kana ang gitudlo ni Kristo kanato, no. Kinahanglan nga hugot nga pagtuo, tinuod nga pagtuo, sincero nga pagtuo, seryoso nga pagtuo, lahom nga pagtuo, no. Inana ang pinaka kinibang unod sa mensahe sa pagkabanhaw sa atong Ginoo Kristo tungod kay nagpunting kini sa atong pagtuo kay dihay mga tawo wa gid magtuo Brother Bill. Apan kita bulahan nga wa makakita aktual apan mituo kita. Ano bulahan? Midawat mituo. Pagkabulahan nato karon nga maskin wa kita nakasinati. Siguro kung ato gid nga masinati nagsigara siguro atong mata atong tanaw wa kita kasabot sa panghitabo. Pero kung gilamdagan kita sa balaang espiritu dali nato masabtan ang kining mga panghitabo gani mituo kita sama ni Juan sa pagkakita niya nadtong mga panahon na dito siyang mituo kay gani siya man suod man sa atong Ginoo Hesukristo, no, the beloved disciple. Kita usab unta, no, mahimong beloved, no, mahimo kitang suod diha sa Ginoo siguro diha sa mga pagampo, no, sa atong pag-daily mass, no, kanang attend anticipated mass, no, kanang kada adlaw nga misa mag-attend. Siguro diha masuod nato si Kristo. And then sa pag-ampo po sa Santos nga Rosario, pwede sad ka nga pagabuhaton dili, no? And unsa pa nga mga pag-ampo kani mga devotional prayer, morning prayer, evening prayer o sa tibok nato kinabuhi, no? Nabi ta gitawag og kaning work and pray, no? Pro et labora, no? Work and pray. So ato nang batunan igsuon sa atong pagkinabuhi isip kita nagatuo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo Kristo nga kinahanglan kitang magtuo unya uban sa pagtuo uban sa buhat, no, work and pray, no. And mo na pinaka-importante igsuon nga sa atong pagkasuod ni Kristo ato siyang makaila sa tanang lakang bisan pa man sa mga pag-antos kay gani si Jesus nag-antos man sa pagdagmal sa mga tawo kani maingon lamang siya nga amahan ko pa sa iluwa sila kay wa sila masayod sa ilang ginabuhat. And then katong mga tawo nga nagdagmal kaniya sa pagbanhaw na ni Kristo siguro adunay pipila nga mituo. Gani sugutan nato dinhi katong didugsak sa kilid ni Jesus. Dituo ba ito siya tungod kay naulian mang mata kay naman do siya katong kanang katarak siguro kay bali basta kay naidiperensiya ang mata natuluan sa tubig ug dugo nga iyang paghuman sa nga giduslak ang kilid ni Jesus naulian. Ug didto nagtuo siya nakagasto wala na siya nagsundalo. Nahimo na siyang magsasangyaw. Ingon ana kita may igsoon, no, mga suking tigpaminaw nga makabaton kita sa kini ang kabag-uhan sa kinabuhi diha sa pagtuo o pagkasuod diha sa Ginoo.
Siguro mo kada ang ako ang pamalandong Brother Bill, no, ang atong pagtuo o atong pagkasuod diha sa Ginoo. Siguro sa atong pagsangya pirmi, atong panikamutan nga malipay ang Dios sa paglipay paghimo atong mga butang nga malipay ang Dios, siguro di nga paagi malaumon nga mahisuod kita sa Ginoo uban sa grasya sa Dios ug kadasig. Amen ug daghang salamat. Balik kanimo Brother Bill, ada sa imo Brother Bill. Okay, brad, no, daghang salamat sa imong pagpasabot, no. So kanang imo naman gihurot, brad, pero puno-puno lang niya ako, brad, no. Amen. So inani, brad, no, may sugot na gamayan ning unsa magining ibot pasabot sa Happy Easter bitaw, brad, no. Sige, brother. Bisan ako sa una Happy Easter, unsa man Happy Easter, ha nga. Di man Easter ang kong pangalan nya, mura og kuan, brad, no. Mga to imo silingan man tong ana to este. So kining kanig yung kuan, brad, no, kaning sakramento sa bunyag bitaw kumpisal. Gitawag man og sakramento sa patay tungod kay nagbuhi kini sa tao gikan sa iyang pagkamatay sa espiritu tungod sa sala. Kay kinamdum ka nga anang Semana Santa do nagi kumpisal nga pagahimo bitaw nga itanyag nato nga mangumpisal kita tanan, no. Kumpisalan ng bayan. Kumpisalan ng bayan. Ako sad usa nga nahimo na nako pred tong last nga kuan kay kinahanglan maging nga mo kumpisal ta ilabi na nga niata ini nga kuan kita misyon, no. So matud pa kaysa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo. So ato pa kanang pagbunyag ni Kristo, no, kanang gilubong kamo uban ni Kristo. Na sa ato pa ang atong mga sala, no, kay patay naman ta tungod sa sala, gilubong na to uban ni Kristo. Ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo. So nindot kay nga pag-istorya, brad, no, naagi na sa biblical gini, brad, na sa Colosas 2:12, no, gibanhaw na sabta uban ni Kristo, no. Amen. So sa pagkaon sa mang pagkahimo, brad, no, kanang ganong nabanhaw man ta. Karon atong hanaw no nga katong pagkabanhaw na ni Kristo, gi-glorify na siya, gihimaya na siya sa kanang amahan, no, kay mao man na ang kuan yun pagkabanhaw niya. So sa ato pa unsa man pud nato nga kita glorified bitaw ta nga mahimaya sa Ginoo. So ang kuan diha na ang atong buhaton diha na ni, brad, no, aron kita sad parehas nga mabanhaw katong giingon lang niya sakay sa bunyag kaninyo gibanhaw usab kita uban lagi ni Kristo ang giingon, no. So ang kana day mga buhat nato nga daotan lagi, brad, kay ingon mo pag-ampo uban gina sa mga buhat likaya na nato ang pagbuhat sa mga daotan, no. Kung pananglitan kita limbungan, so mag-anis na ta. No, magmatinud-anon. Kung kita kanang kurap, so likay na to ang pagkurap, no. Kung kita kanang kusog mandaot, so di na ta mangdaot. So kadto mga positive nga mga kuan, brad, mo to atong puy-an. Amen. O ang di ta makasala. Kadto mga daotan ato nang biyaan. So ni atong higayon na day, brad, mahimaya na ta sa Ginoo. Banhaw na ta unta, pero mao lagi na nga tao raman ta, makasala man gid ta. So dili ginato maingon nga naangkon ginato ang kahimayaan, no. So ang kanisa nga kanalaging ingon nga kanang pamsamdi niya nga magkuyog bitaw ta, bad niya ingon de, brad, unsa may nikuyog mo lagi ka sa kuan kanang prosesyon siya. Ay nikuyog man sila, brad, nikuyog ladsag ko. O mura mura wala siya kasabot, no. Unya karon dako man kay na og kuan, brad, meaning sa ato nga kanang pagpasakit lagi nato, pagpakita sa ato kung unsa ka matinud-anon sa Ginoo, no, kay aron kuan ginato ba ma-exercise ginato nga kita nagbasol, gibiyaan na nato ang atong mga daotan nga buhat, no. Sayo na ka nga magkuan na ka, brad, manggihatagon, buutan na, anis na, mapasayloon na, no, maligdong na. So niya na ko, no, live to God and dead to sin na. Baga nang but mga kanang buhi nita sa Ginoo nya nga atong sala patay na kanang dili, pero dili na tutupuyan yun, di na tutupuyan ang pagkadautan. So mo na karon nga nindot kayo, no, kung ingon nga happy Sunday na happy Easter na nakasabot ba. Unya karon atong hinumduman, brad, nganong gisaulong gini nato nang kanang Semana Santa, ngan usa mahinungdan, no, di ba ang ingon mo nga alang kun ta maluwas kuno ta. So ang sa simdan na din, no, sa ID, no, sila si iba man to si Adan ang giingon. So ang kita ang tao ug ang Dios na iusa, union with God, with whole God, integrity, immortal, dili mamatay. Unya nga atong spirit ug body dili split ba, nagkaiusa. Ang lunging pangarap bahin sa Dios. So karon ang
ang silang si Adan ug si Eva gihimo man gud sa Ginoo brad nga dagko na. So ang kuan karon, ang sala nila kanang dili para sa ato karon nga napanunod nato panulundon kun dili gilansisan sila sa bitin unya mura og intilik to intilik na brad ba. Yan to nahulog gid silang duha no. So nakasala sila. So tungod nga na pagkasala gikuan sila sa hostesya sa Ginoo. Gikuan sila brad pero unsa man klaseng hostesya? Gugma o gugma nga justice. Ang iyang anak gipadala gid mismo aron sa pagluwas kanato. So mao na tong bahay kabahin sa imong gisaysay bitaw brad nga. Amen. O nga kinahanglan gid nga kita gyud mutuo gid sa Ginoo o musunod sa iyang mga kuan kana lang yung pagpasakit. Natural man ano kay katubitang giingnan niya si Adan. Karon Adan dili ka na makakaon kung dili ka maghago og maayo, mag-usisa sa kuan o kaya tong panahon na walay kamatayan ang tao no. Nya ang mga makaon nara sa tong palibot. So pagkasala na giingnan na si Adan nga magkamang nakasayuta og paningkamot aron ka makakaon. So ang kanang kasakitan, kalisdanan labi na kung pinanggap ito sa Ginoo brad, murag tagaan ta niya og kanang balatian ba kay ang giingon gud karon brad no. Tungod sa Holy Spirit nga iyang gipadala mura og dinukdukay na rong panahon na bitaw. O dinukdukay na aron makaamugot ta ba. Nya ang kinahanglan nga pinangga gid ta sa Ginoo brad no dili nato sabton nga yun nga gibiyaan ta sa Ginoo. So pamalandungan gid nato do na gibot ipasabot ni ana kay kung dili nato masabtan mao lagi nga failure ta nganong ninani ta karon. So kay atong nauna-on ba nga ang kamatayon gyud ang kasakitan sa kamatayon dili mao ang katapusan sa atong kinabuhi kung dili do na tay pagkabanhaw do na tay lain nga kinabuhi nga sa to pa mo nay nindot kay nga balita gid brother nga dunay life after death. O ato nang timanan pagayo. So ang pagkamatarong dili man lisod buhaton brad no. Ang pagka sincero sa atong Ginoo di man na lisod. Sayo naman kay na buhaton. Kana lagi kung labi na kani karon brad o kanunay ka mag-evangelize sa mga tao kung unsay angay buhaton. Makamata man na sila. Bisan sa dili dayon sila diretso mo tuo pero at least mura makuan sa pirmi sa ilang konsensya ba nga uy kinahanglan gid magtarong ta kay kanina mga kapanahon karon sa kalisdan murag say na niya brad ba kay biblical man itanan kanang gira na sud tunasod no kapait sa kanatong kahimtang karon nga nanagay sakit nga dili maayo so biblical na tanan pasabot ba nga atong Ginoo hapit na gyud brad so ang Ginoo wala man miingon nga bisan katong mga apostoles katong si Ginoo Kristo naglingkod dito sa bukid sa Olivo wala gid niya gidirect giingon kabalo gud ang Ginoo ana pero iya lang gingon sa mga sign, mga piki nga magsasangya o nya kana laging mga katalagman naabot na. So ang atong mga igsoon pod nga kuan kinahanglan nga sa karon kung pwede magkuan na kita sa Ginoo no. Ato nang ikuan atong kaugalingon ipunting na gid sa Ginoo pirmi magampo na ta pirmi o mag-evangelize ta sa atong isig kaingon katon laging magbinuotan na ta magmaligdong na. So simple ra kayo. So balik ka ni mo. Salamat kayo Brother Bill sa pagpasabot no sa ebanghelyo. And then mag-proceed na kita Brother Bill no sa doctrinal no. And then ang atong gospel karon nagisgot sa kining 5 ka topic Brother Bill sa doctrinal sa atong mga suking tigpaminaw diyan no. Una nga topic din katong giingon nimo kaganina confession no, sacrament of confession, sakramento sa pagpasaylo sa sala. Ikaduha kining paggabanhaw ni Ginoo kining sa ulugid karon no, ang paggabanhaw Easter Sunday, ang paggabanhaw ni Ginoo Kristo nga aduna siya gitawag og glorified body. Katubang nakig-uban kaniya pero wala naman to nabanhaw na nga lawas. And then ikatuluan ni ang pagtuo nga walay pagkakita no pero nituo no wala ka kakita pero mituo no. Ikaapat ang tinuod nga Dios no pagka Dios ni Ginoong Hesus. Ika-5 ini ang apostolic mission o ang otoridad sa simbahan no mo nito gisugan karon magsuon. Ang unang topic ni ini ang confession no gisgutan gani sa Juan 20:23 nga kung kinsa inog pasayloon mapasaylo kini no mo ka nagitudlo ni Hesus ngadto sa mga apostoles no otoridad kana sa pagpasaylo. Subot pasabot ang kaning pagpasaylo sa sala mga suking tigpaminaw adunay otoridad nga gihatag si Kristo kang kinsa man sa mga
apostoles, no? And then gisgutan usab mga igsoon sa Catechism of the Catholic Church diha sa number 976 ngadto sa 980. Gihatag ni Kristo ang gahom sa simbahan sa pagpasaylo sa sala. So gihatag ni Kristo ang gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Gisgutan usab mga igsoon sa Catechism 1441 ngadto sa 1442, no? Ang Dios mao ang source, no? Ang Dios mao gyud tinubdan gyud, no, sa tanang grasya ug panalangin. O pero gigamit sa kini bang mga gisalig ni Kristo, mga apostoles ug matinud-an, kini gitawag ni karon og magisterium, no? Gisgutan usab may igsoon sa canon 959. Confession restores grace, no? Iyang gi-restore, giayo aron kita makabaton sa grasya. Unya kana pong pakig-uli, no, reconcile with God and the church. God and the church, no? Muna nga importante kaayo, no, nga ang pagtulon na sa simbahan konektado gayud sa plano sa Dios. God and the church. Ang punto nila may igsoon nga dili lang direkta sa Dios. Doon na di ay gisugo ang Dios nga maoy otoridad sa pagpasaylo, paghatag og sakramento, no? Gitukod ni Kristo ang paagi, no, diha sa simbahan. Pinagi sa simbahan nga iyang gitukod. Ikaduha nga punto may igsoon mao ang pagkabanhaw ni Ginoong Kristo kini sa ulog karon, no? Niya sunod nga mga gospel, masinati sa mga apostoles ang pakiguban sa glorified body. No, katong nangawg isda, sunod ato na masgutan sunod nga mga session nato may igsoon sa atong programa. Dayon nakasulod si Jesus, no, bisan sirado, no, mo na ang glorified body. Masgutan na sa sunod na mga higayon. And then ang sa Catechism gisgutan pod, no, ang 645 ngadto sa 646. Ang lawas ni Jesus lahi na, no? Kay tungod glorified body naman to. Human nga nabanhaw lahi na. Doon na siya lawas pero glorified na. Oh. Pero tinuod gid na siya, no, nga kamatuoran na siya nga na sinati kaniadto sa mga apostoles. Aniya gisgutan usab, no, sa Catechism of the Catholic Church 999 ngadto sa 1000, no? Tinuod gyud ning gitawag og resurrection, resurrection of the body of Jesus Christ. Ang punto niya na maigsuon ang pagkabanhaw dili istorya lang. Tinuod gid siya nga panghitabo, no? Dili haka-haka, dili sismis, tinuod ginigsoon. Gani ang mga apostoles nagpamatod niya, nagitudlo ni nila og hangtod karon buhi pa, no, sa atong panumduman. Ikatulong punto may igsoon mao ang pagtuo, no? Maskin wa kita magatuo, kita makakita apan kita nagatuo, matud pa kita mga bulahan, no? Blessed are those who have not seen. Unya pagtulon na igsoon nga ang pagtuo, no, adunay kanang paghatag og kada sigon sa tao, no, bisan pa man nga sa physical wa ginato siya makita. Apan tinuod na siya nga panghitabo kaniadto sa panahon sa mga apostoles ug hangtod karon gani nagapabilin. Gani gisgutan mig suon sa Catechism of the Catholic Church sa 153 ngadto sa 155 ang pagtuo, no, faith is a great gift, no? Faith is the gift and response to God. Tinuod na siya, Brother Vel, no? Ang kanang pagtuo gasa gina siya, no, gasa niya kana pong pagtuon nato usa na siya kapaagi nga nagresponse kita ngadto sa Dios, nagresponse kita sa tawag sa iyang nagresponse kita, no, nitubag kita sa iyang mga tawag sa pagpangalagad. Gisgutan sa maigsoon sa Catechism of the Catholic Church diya sa 156, no, faith and reason are not opposed, no. Ang kanong pagtuo o kaning atong reason dili ka na siya supak, dili sila magsupak, uyon na sila. Kung sa imong gituuhan, musad na ang mga reason nga lamdag gikan sa kahitasan. Niya, ang punto niya na maigsuon, ang tinuod nga pagtuod dili lang maghulat, no, makakita, kundi musalig sa kamatuoran. So musalig kita, way lain kamatuoran di lamang kang Kristo Jesus. Ug ang pagtulon na niya nga gitudlo ngadto sa mga apostoles ug ang mga apostoles nagtudlo sa katawhan ug kita usab kabahin man sa katawhan nga gitukod
ni Ginoong Jesucristo pinagi sa mga apostoles, pinagi kang apostol Pedro. O niya ang ikapat nga punto may soon mo ang pagka-Dios ni Kristo tinugid siya nga Dios. Gani adunay giingon din na no kato si Tomas nga madadwaon, ingon siya nga my Lord and my God. No? Mo na linya ni Tomas tinuod gyud nga si Jesus Dios. Natungod kay nakasaksi gyud si Tomas sa paghikap niya sa samad ni Jesus. Unya ang simbahan nagtudlo may gustoon yan ang pagtulunan diha sa Catechism of the Catholic Church 424, no? Muna ang atong pagtuo, no? Bahin kang Ginoong Hesukristo. Jesus is Lord. Kasgutan usab may gustoon din sa Catechism of the Catholic Church number 464. True God and true man, no? Sa laing bahin gitawag og hypostatic union, no? Tinuod nga Dios o tinuod nga tao. And then ang punto nila may gustoon, si Jesus dili lang propeta. Siya usab, no? Siya ang Ginoo og Dios. No? Muna nga kini si Jesus usa ka propeta nga ang mensahe nga gikan sa Dios ni kanaog dinhi sa kalibutan busa mo kana ay pagka-propeta. And then ang iya nga pagka-Dios diin siya man anak man sa Dios. O gani uban man kanato, no? Ang Dios nahimong ang pulong nagpagkatao. Ina na may igsoon. And then ang ikalima nga punto may igsoon sa doktrinal, no? Importante kini nga bahin ikalima. Apostolic mission og ang otoridad sa simbahan. Unya init kay ini nga issue, Brother Bill. Basta mayong tag authority of the church. Kay daghan bayag mga church karon almost 60,000 denomination. Yeah. Usara gyud ang Usara may tinuod ang kwan. Kaning ang tinuod nga simbahan ay gitaw apostolic succession. Tinuod. Kaning nga pagwali sa pulong sa Dios. Labi na sa gitahasan giniini ang magisterium. Kita nga mga CFDS ga support lang kita sa magisterium. No, kita is ang kanang evangelization program labi na sa radio program sa paligpura. Nagpalayon niya na ang atoang simbahan ang magisterium. Then ang core teaching niya na may igsoon, no, ang apostolis gimisyon, no, gi-establish gini Kristo ang misyon, no, pinagi sa foundation sa simbahan. Ligis gutan na sa Mateo 16:18, no, nga gitukod gid ni Jesus ang simbahan pinagi din na kang apostol Pedro. Simon Pedro. Ay gisgutan sa Catechism of the Catholic Church sa 858 ngadto sa 860 nga ginapaunod gid diha ang apostolic mission. Gisgutan diha sa mga reference, no. Gisgutan usab, no, ang simbahan Apostolic Church diha sa Catechism of the Catholic Church 869. Ano sa kanon gisgutan na sa 204 ang faithful united under church mission, no? Kita matuuhon nga nagawali nagkayusa diha sa simbahan, no? Diha sa mission sa simbahan ang paggathered sa katawhan sa Dios aron sa tinguha sa kaluwasan. Ang punto nila may igsoon nga ang simbahan dili lang organization. Ang simbahan mao ang pagpadala sa Dios nga Amahan diha kang Kristo mismo. O kita usab kabahin man sa simbahan nga gitukod ni Kristo, kita usab mga templo. Kung kita nga hinlo nga templo, dali nga makasulod ang hinlo pod nga espiritu. Ang Espiritu Santo, Espiritu sa Dios nga maoy magalamdag kanato sa kinibang atong pagabuhaton alang sa kalipay ug kahimayaan sa atong Dios. Sa katapusang bahin adunay tulo ka power of authority, Brother Bill. Ang kaning power to teach, no, power to sanctify, Power to govern. Power to govern, no. Importante na ito mabalaan sa mga igsoon. Gihatag ni sa magisterium authority. Kaning to teach ng mga magisterium sa gikaon ka ganina kita mga kaning gatabang kita, no, sa mga magisterium sa pagpasabot labi na sa doktrina sa simbahan, no. No, the Catholic has authority to teach the truth about faith and morals, guided by the Holy Spirit. No, diha sa authority to teach pinagi sa magisterium. And ikaduha is sanctity. Kani mga seven sacrament, Brother Bill. Authority nini mga kaparian, no, nga gisugo ni Jesus, no, nga mahimo usab nga
kabahin sa pagkapangulong pari ni Ginoong Hesus. No, the church has power to give grace through the sacraments like Eucharist, katong seven sacrament, no? Eucharist, confession, baptism, and etc. No? Kini makatabang sa katawan aron motubo ang ilaha nga pagkabalaan. Ikatulo mo ang to govern, no? Leadership. The church has authority to lead and to guide the faithful through the path and bishop. Mo na ni mga magisterium, no? Mo na kita gyud saludar o nagrespeto dakong pagrespeto sa mga leader sa simbahan. Tungod kini ang sugo sa Dios diri kanato nga kita usa ka panon diha sa iyang katawhan uban sa sinaligang mga alagad sa Dios. No, keeps unity and order in the church. Kita man nakiusa diha sa simbahan, labi na sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Uban pang pagtulunan may gusoon, importante nga gahom sa otoridad o labi na sa simbahan, no, to forgive sin, no, through priest in confession. Kaning priest mo ni ang alagad, sinaligang alagad sa Dios nga makapasaylo ang Dios mo pasaylo pinaagi sa alagad sa Dios, no, mo ni ang important powers sa simbahan. Sunod, to bind and loose, no, spiritual authority given by Jesus Christ gisgutan sa Mateo 16:19. No, to ibugkos kita ba nga marihiusa pinagi sa otoridad sa kining simbahan. Ikatulong nga bahin, no, sa importante kay nga powers. Mga mahanan powers man ni si Brother JR dere. Sila pa dayon. To preserve sacred tradition, not just Bible alone. So dili kita Bible alone, no. Ang sacred tradition nga gitudlo sa mga apostoles. Nagapabilhantod karon, no. Apostolic tradition. So mo na no otoridad sa simbahan may igsoon. So mo kana ang doktrinal nga paagi sa pasabot sa ebanghelyo pinagi ni Brother JR. Ug karon atong ihatag na usab ang panahon kang Brother Billy Liban. Okay, maraming salamat, no. So akong napamalandungan ba nung kaning kasaulogan bitaw sa Semana Santa, no, nga murag mystery gud kayo ang gugma sa Ginoo nato, no, kay bisan sa atong pagkamasupilon bitaw, no, iya gyapon tang gigugma gani but atong subayon, brad, no, iya tanan ang kusog iya, no, kininhawa na to iya, kini atong kambungan karon iya kagwapa ba, no, ug uban pa, no, ug wala ta niya sa likway, wala ta ikahatag, no, o ikapuno sa iyang kaalam, wala ta ikapuno sa iyang gugma o ikadugang sa iyang kahibalo. Ang ato usara gid, brad, ang ikapasigarbo sa iya mao ang pagpakasala, no. Busa ang Dios Amahan nagpadala sa iyang paghimo sa makaluwas sa katawhan nga mao ang iyang anak. Mao nang nasa Roma 3:25, brad, nga giingon nga gihatag siya sa Dios aron pinagi sa iyang kamatayon mapasaylo ang mga sala. Sa mituo kaniya nining paghihag ipakita sa Dios ang iyang hustisya bahin sa mga sala nga kaniadto wala niya tagda. So nasay giingon, brad, no, nga katabitan na yun nga nagalingkod sa tuo samahan to seated at the right hand of the Father, no. So ang kuanday ato, brad, no, ang kahulugan to kay ato maginang na take note yun, brad, no, kay ako bisan ako sa una, brad, ako kasabot day unsa din si kanang nagalingkod sa tuo samahan. So buti pa sabot day ato, brad, no, nga siya nag-assume sa power, king, law, savior, priest, life-giving og spirit, no. Kanang savior si Kristo, no, padayon niyang pagampo nato sa amahan dinhi kanato dinhi sa yuta pinagi sa mga sakramento nga nakaron sa iyang simbahan ng kuan. Unya kanang spirit lagi sa ako nang ingon gitulid ta sa hiwi nga katong mga gipanghimo nato nga mga kana bitong mga dautan lagi nga kuan gitulid ta niya na. So ang gilihok sa Ginoo ang paghatag og kana lagi may kasakitan, brad, no, kanang natay kagulanan sa atong kinabuhi, kanang murag dunan dili ang takaanto sa kalisod nga atong gibati. Pero kung butday subayon nato, brad, no, kanang nakadawat sa Holy Spirit, sa Espiritu Santo human sa atong bunyag. So usa man rin na nga
ang katubita mga imposible bitaw nato nga mabuhat bitaw brad tungod sa balang Espiritu Santo ato na siyang mabuhat no. Ang katong mga kasakitan ang atong gibati tungod sa balaan nga Espiritu Santo murag tabangan ta niya brad na basta makanunay lang ta mosalig sa Ginoo magampo ta kay ang nagliho ka sa simbahan brad sa atong nahibawan na ang atong ang Holy Spirit naman ang pinagi sa balang Espiritu Santo. So kitang tanan no dili man ingon nga kami mo usaway ninyo mo kuan kay tinud man na daghan kay mga reliyon ro no gatong butso bayon kanang nagtukod sa simbahan diya sa uban nga kuan brad no dili man ang signong Hesukristo ang nagtukod nga na dili tayo manaway no kay kuan man kay usa ra mo nagtukod sa to pa usa magtukod usa ra gyud kanang ubang mga simbahan di na tinukod sa Ginoo no kay tanawa lang to brad no katong imong gi-mention nga katong gahom sa pagtudlo no gahom sa pagdumala gahom sa pagsantify sa pagbalaan ang atong pong tanan brad no sa tanang mga simbahan nga gitukod nga igsip nga gitukod sa Ginoong Hesukristo asa man ato mabasa nga gitagaan mo og katungod sa pagpanudlo di ba nara sa tinud nga simbahan pinaagi sa yawi nga nagsimbolo sa gahom no. Klaro kay gingon ni Ginoong Hesukristo San Mateo 16:19 ihatag ko kanimo Pedro ang ginhaa ka ng yawi sa gingana sa langit but pasabot ang imo idili sa yuta no. Idili sa langit itugot mo sa yuta itugot sa langit. So ang gahom sa pagpanudlo wala diha sa lain nga simbahan. So puriya kuan lang no sa atong mga kaigsunan nga bulag sa pagtuong Katoliko no. So amo lang yung gipasabot kay aron sa nga itong mga Katoliko madasig ba dili kay makadungog lang og dunay gamay nga kuan sa lain nga sikta balhin dayon. Oo magpabilin ta kay sa at gi-explain na sa atong igsuon magisterium apostolic tradition o kaning mga pagtulunan kanang number 1 gid kanang sakramento ang kanang sakramento si Ginoong Hesukristo gid ang namugna niya na. So kana lang kumpisal tinuod brad gisupak na nila no. Walay tao nga makapasaylo sala no pero padayon na nagbasa ka ng teksto nga ilang gibasa di ba dunay tao nakapasaylo sala unya gawas pa brad no nganong magbuot man ta kung ipiyal ni Ginoong Hesukristo ang gahom sa pagpasaylo sa sala ngadto sa imong sumusunod di ba di ta makakuan ana di ta makasupak ni ana kay ingangano man tinud man ilang ingon brad nga walay tao no dili man niingon nga pananlitan ikaw si Brad GR pari ka ako si GR gipasaylo ka na sa imong mga sala di man mayon ana ang pari gipasaylo ka sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo di ba mao nato magonbalo so murag kulang lang pagsabot pagkatikais pud sa ila brad so dili man ta mingon nga musaway so ang atong mga igsuon pud lagi kay bisan ang mga Katoliko brad no ingon sila nga ngano mo kumpisal man tanong nga tawo ra man makadungog ana brad Katoliko mismo so hinaut nga sabton pud ninyo pag-ayo biblical kay na nga gibilin gid ni Kristo ang gahom sa iyang mga sumusunod sa mga apostolis sa pagpasaylo sa atong mga sala nindot kay brad no kay at paminaw lang no kani atong mga kuan ang ilang paruganan inani man ni brad dawata lang nga sino Ginoong Hesukristo nga personal nimo nga manluluwas luwas ka na mo nila mo gina brad mo gina tinduganan nila giun sa good taon nila no dawato na minta Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala bisan pag unsaon natog singgit mga igsuon no kuan misag adto pagkas kinatumyan nga bukid magsinggita ka magdala pa kag trompa dili gid ka makadungog nga dunay mingon sa imo nga gipasaylo ka na sa imong mga sala naara gid sa bugtong simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo gawas pa ang katong simbahan mga templo nga gitukod sa Ginoo wala diha ang atong Ginoo nagpuyo brad Habakuk 2:20 og sa katong buhat 17:24 nga ang nabuhat sa kanang kalibutan sa tanan nga sulod niya ini no ug ang Ginoo na nagpuyo sa templo nga iyang binuhat so klaro kaayo no dili man nga sa aton nagikan nga baba kun dili naagi na sa balaan nga kasulatan nga atong nabasa so balik kanimo brad. Salamat kayo Brother Bill no sa pagpasabot labi na sa doctrinal importante kayo sa programa nato no sa ligis kamatuoran kini ginyo punto ang doctrinal nga paagi sa pagpasabot sa ebanghelyo ingon man nga alang sa atong mga viewers no sa atong mga tigpaminaw nga makasabot sila no mga Katoliko o basan pag dili Katoliko bahin sa doktrina nga
katolikong pagtulunan, no, nga atong ginasabwag diri sa kini atong sibihan, no, DXDB, no, Radio Bandelio. And then sa katapusang bahin sa ato karon nga segment mao ang pangutana, no. Ang pangutana importante sab na makita nato ilang mga curiosity, no, aron matubag sa ilahang mga kalibog aron nga sila matinawan mugakos dayon sila sa simbahan, no, the Mother Church, Roman Catholic Church. Amen. Amen. And then doon ay pangutana din no, ngano kinahanglan pa mutuo kung wala man nako makita, no? Base sa pagtulunan sa simbahan, kinahanglan gyud nga adto na kitay pagtuo, di ba? Atong tan-awon ang example sa kinabuhi ni Tomas. No, mingon siya nga, my Lord and my God. No, dito siya. No, pero importante sab nga ato sab nga masinati bisan nga wala kita nakakita, ito kita na blessed kay ta, di ba? Bulahan tayo. Bulan kita. Nindot unta to nakakita unya mituo. No, sama ni Juan. No, nakakita siya na mituo. Di ba? Then ikaduhang pangutana, dapat ay pila ka oras Brother Bill, no? Unsaon pagtuo nga nabanhaw si Jesus kung wala man kadadto, no? Muna pud lagi ni. Kana bitong to see is to believe mga tao, no? Ang punto diha, apostolic testimony nga gitukod din ha pinagis pagtuo, no? Ang simbahan nagtudlo gid kanato, no? Nagbarog nga witness gid sila, no? Mga apostolic witness ni sila sa pag-uban-uban nila sa atong Ginoong Hesukristo, no? Witness gid sila. O gani sila nagabilin ilang sulat sa Biblia, no? Sa Biblia ilang gisulat, labi na kining upat ka ebanghelista nga sa pagkig-uban nila kang Hesus, no? Ila ginawali ginatugan kanato ang kamaturan unya di pagyapon ta mutuo, di ba? Kini tuyo aning Biblia igsoon aron kita nga sumusunod ng mga henerasyon mutuo. Di na kinahanglan batang mutan-aw adto mo witness pa kita personal mutan-aw, no? Mga kagahapon naman to apan ang bag-ong henerasyon nga gina-preserve nga pagtulunan magapabilin hangtod sa katapusan. Amen. Amen. Then basin napakipangutan na Brother Bill nakaidugang. Kanang kuan magud ba, no? Kanang kasagaran kanlaging sa ato mga kaigsuonan log nga dili Katoliko, no. Dagang kay sila mapungtanan ni. Gani ang uban di man magselebrar aning Semana Santa ba, no? Di ba imong obserbaran. Gunya kanang nakabalo man ka kung unsa nga sikta nga dili mo tuo nga si Kristo Dios, no. Mo na nga di nang nato i-mention. Okay, kuan man kani nga ato diri pagpasabot man dili man yun nga pagpangdaot, pagkoreksyon. So inaot pud nga masabtan sa ato mga kaigsuonan, no. Nga kita magpabiling ka taning kuana bra, no, kung dili pa tinuod ning atong gitindugan. So mo na isabto, no. Imagine bra, no, atong kaparian pila ka tuig nagtuon nag-eskwela. Nya nakabalo man ka og pila lang ka bulan nilang kuan matawag na og kuan pastor. Pero wa sila kasabot ba nga ang pastor mo lang nang Espanyol man na, no. Ang tinuod nga pastor kanang na sa simbahan nga Katoliko, no? Man atong sayran pagayo kay mabasa man na dito brad nga wa lagi dinhi pari pastora atong propeta, diba, ato man sa wali sangyaw. So atong sabton nga kanang pastor Espanyol nga pinulungan, no. Ang pastor nga tinuod pari na siya, no. Kay do na may pastor lagi brad nga kanang dili gikan sa Katoliko unya dili gina siya pari. So bot pasabot nga ana kita dangop sa simbahan nga naay pari nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Mismo si Kristo man pari man siya ang pangulo, spiritual leader of the church niya. Pangulo nga pari, Hebreo 3:1, di ba? So timanan nato pag-ayo, no, nga nganong kang mismo ang pari. Murag tagaan nila og kuan ba murag ilang dauton pa, no? Ilang daghan kay sila mga pagsaway ba. Unya parehas ba ni San Pedro ba kung dunay pari nga makita nila nga nagpabadlong, dili man na ingon nga tungod kay sila dunay badlongon gamay nga kuan, wala magpasabot nga ang pagtulunan nga
tudlo nga ilang gidala na dawat og apil, na dawat og wala. Nagpabilin nga ligdong ang mga pagtulunan sa atong Ginoo. Mao na nga salig kay kung ila din i-discourage, ila din ikon sa ilang mga kanang kauban sa sikta nga tanawa lagi o. Pero ato ipasabot nga ang kanang pare katong danan manguna no. Oo. Wala madaot ang pagtulunan lagi brad nga gitudlo sa mga kaparian no. Ngadto sa kuan wala madaot pero ang kanang dunay gamay nga dili man na tao ra gud ta tanan pero doon na pa sa kinutuban ang atong pagbuhat og mga salawayon nga kuan labi na inana nga pari. Mapasaylo man po na sila. Doon na may gani gimon man sila nga kana bitong gitawag sila og gingharian sa kuan bitaw brad no mga pari. So dili na to basta-basta kuan atong pari. Pinaka-exing coaches. Oo. So kinahanglan nga atong sabton og maayo kay kanilang kanang sakramento lagi brad no isa nga kanang pangutana karon asa simukuan ninyong Ginoo asa man yung makita ang Ginoo ron no mungkuan lagi nga dito ra man sa Israel o dito ko para sa itong buta bitaw nga yung giayo ihaklopan niya yuta ang mata naayo karon wala naman si Kristo dito so naa siya sa mga sakramento sa blessed sacrament sa tanang panahon sa tanang higayon so man itong timan-an pagayo so sige brad padayon si mungkuan brad. Salamat kay Brother Bill wala nagatiig kong oras no. And then, salamat kayo Megson sa inyong mga presensya no sa inyong pagtanaw sa ang labi na sa DXDB Radio Badilo live kita Megson. Salamat kayo sa inyong pag-view o pagpaminaw labi na no sa atong programa Ligis ka Maturan. Salamat kayo labi na sa no sa tibok persa sa Bukidnon chapter no sa Catholic Faith Defender. Kaninyo mga alagad no Brother Jar Indrina o si Brad Billy Libante kaninyo magaingon matag Katoliko angay nga magbasa sa Biblia aron masayod sa ilang pagtuo sa ngalan man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka Katoliko? Nasabtan mo ba gayud ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana kung madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuoran.